3.4 magnitude nga linog kansang epicenter nahimutang sa lungsod sa Pinamungajan Nasinati Niadtong Miyerkules sa hapon. Tectonic ang origin ni ini ug anaalang sa 11 kilometers ang giladmon. Wala hinuin na talang kadaot sa maong linog ug gisubay pa sa Phivolcs kung konektado ba kini sa potential active fault sa maong lungsod. Ilabi na kay ang epicenter sa linog anaaman habig sa kadagatan. Pwede magian sa atong trace nga fault diri sa may tulod area paingon diri sa may Pinamungahan. Sa bigas bahin makahimo na ang Phivolcs sa approximate trace sa offshore fault sa Bugos City. Matud ni Robinson Horio, OIC sa Phivolcs Visayas Cluster Monitoring Center for Earthquake and Tsunami, nagpadayon pa ang fault mapping sa Phivolcs sa Northern Cebu. Padayon pa usab nga nagkaminos ang mga aftershocks nga nasinati. Kung sa miaging buwan anaa sa kapin 200 ka mga aftershocks ang masinati matag adlaw, karon anaa na lang kini sa tag-usa ka gatos ka mga aftershocks matag adlaw. Apan sagad ni ini pulos na mihinay.